babae ba gyud daw ka? Naalaan na jud ko, bata pa ko, ang tanaw nila sa kuha sa una, bayot na gyud. Siguro sa kung tingog kay, husky voice man ko. Sa una, bayot. Karon transformer na, kay sexy lagi daw kaayo, murag dili sila katuog. Lagot ko, ana ba? Babae ko ba? May ganit iwalay mo chat mo nga, sige daw bi, o tinuod ba Na, babae daghan ka, kayo. reveal daw bi, murag. Daghan kayo, napagyan mo yung pakita ko sa talerbe. Mukha na pag yun. Tagay sa akong 10,000. Ako yung katon. Mayong bungkag, this is your proud bisdak boy, Chito Samontina. Kining mga bisdak kung asa i-plastar sa Ginoo, dili gyud maulaw mo diskarte sa kinabuhi. Finally, dinhi sa ato ang chit-chat sa kauluhan, dinhi sa Manila, ako ang nagyong makahinabi ang gahatag og lingaw sa TikTok o sa Facebook. Isa ni sa mga most requested chit-chat, no? Ang ma-meet na ko finally ang inyong auntie dinhi sa Quezon City. Wala na ilain pa kundili ang gwapa kaayo ug madiskarte nga proud bisdak nga mamaligya ay og kakanin dinhi sa Quezon City. Ang taga Davao City nga si Ma'am Judesa de los Santos. Hala, hello sa imo ma'am, maayong bungkag kanimo. Maayong bungkag, mas bungkag kay feeling na ako murag ako ang mabungkag ganit. May bungkag bitaw sa imo. Bitaw. Daghan kaayo og nag-request nga ma-chit-chat ka. Ug finally na ang nagyud ma'am si uncle ug si auntie. Agoy, mao na gigingon ba? Sa tindahan. Gani bitaw ma'am pag naog na mo sa sakyanan, nakita na nako ang imuhang tindahan nga naagyoy nakabutang na bisdak ka kanin. Mura bitaw ko gibayaw sa kalangitan nga lami tan-aw no nga naa ka dis Manila. Nya proud jud kaayo nga Proud bisdak. jud kay nga Bisaya ni. No? Dili dapat ikaulaw. Dili dapat ikaulaw. Taga Davao City jud Taga ka. Davao City jud. Nga nagsugod yun ang imuhang career aris Manila, nagsugod ka sa Playboy. Bago ko nag-Playboy, nag-ano sa ako, girl group, kumbaga, danceress mo to sa una. Danceress na ako'y grupo. So, na ako'y nakailang nga talent scout. Ni ano siya, gwapa lagi ka. Small thing. Pa siya gwapa, ganahan ba daw ako musulod pagka-model. So, nag-start ko sa car show, motor show. Tapos, ning sulod ko og dut-dutan, fashion show. Dito ko una na trending. Ang pangalan na akong nagigamit, Kylie Pierce. Kay Pierce Beta. Nanay ni kuha sa ako na taga Playboy. Ganahan ba daw ako mag-bold star? Ala ko, kaya na ako. Confident pa ko dati, di ba man ko maulaw. Medyo wild man ta. So anak ko, sige mo to, nisulod ko pagka-Playboy. Tapos tong after, bago mag-pandemic, nihawa na ako sa pagka-sexy. Nagdesisyon ko na dili na ko ganahan magpa-sexy kay conservative na yung mga alipin. Maulam ako makita, oy. Kinana ko na to, itong pagka-lockdown, na to, nag-vlog-vlog kung sugod sa balay, nga ako ra isa. Mao to, ang isugdan na po na ako, sa talpak na po, talpakan na! Ano sa manang talpakan? Itong kuan, manok-manok. Huy! So, sabong ba? Online sabong, ana? Oo, online sabong. Dito na restrict ako ang unang page. Pero tong grabe kong followers dito sa ako ang Kylie Pierce kay nag-gaming magkukuato ka ng ML gani. I see. Tapos na trending nga ako ang video nga katong ambot lang kung nakabalo pa ang uban katong si Floji ng Litex. Kuan ka na? Wala ka ka diri ra mo guna sa Manila. So kung siya si Floji ng Litex, ako si Kuan, si Pastillas. So gihimo na ko siya, ako si Pastilan girl. So dito ko una na trending na boom. Tapos na ano ako ang page. Wala ko ni surrender. Buhat ko bagong page. Di ko ni mo kaya. Ganon. Ito. O tapos pagbuhat na ko og page, kami nag-vlog mi nila Brenda. Last year lang, September, na trending na punto ako ang hubog ko. Nga, rampa-rampa ko, siksi kay pinaana kay mo anti-way bra. Pagkahuman ako grampa, nahubog ko, nasukarap. 17 million views to ba? Ano ba? Sa Facebook o TikTok? Or sa Facebook. Sa Facebook ko na ako una gibutang. Tapos butang na ko siya og TikTok. Tapos nung nabantayan ako nga ni trending ko, dito na ako gisundan-sundan na po na ako og video. Pero kani ako ang kakanin, bago ko nag-trending, sa TikTok ko nagsugod ani nga. Magkaon-kaon ko og puto, oy palit na mo dari mga mga Bisaya. Pero katong pag ano nimo sa gabi si Ma'am Katapiano, wala pangutana sa siya na tanan. Ano mo lingkod na lang gyud ko diri kay maminaw na lang ta sa istorya. Pero kani Ma'am Judesa, ang imong kakanin murag
take advantage ni mong hala murag medyo na ilhan na pug kog balik. So mamaligya ko kakanin. Ana ba or Dili kay katong na gaming ko, magsige ra jud kog TikTok kay wala mo ko lingaw good kay ako ra magud nag-insaras kinabuhi ug kay angkol. Tapos kani akong amiga na bayot, nag-ano siya magluto daw siya maha. So magluto Okay. mi tapos ano ko nindot ay mamaligya og kanang kakanin. No? So nag-isip ko nga unsa man ang kakanin na wala diri sa Manila nga pangitaunon sa mga Bisaya kay daghan big Bisaya diri sa Manila. Sige ko gunahuna ko ay balanghoy kay ang balanghoy lisod di siya buhaton. Kuan siya kanang puti. kuti kay siya ba? Panitan nimo, imo pang kudkuron, pugaon, Yes, tapos yes. pagkapuga imo na pong dugmuton. Matrabaho siya kaya wala kay nagabaligya na diri. So mo to nagdesisyon ko nga kani akong ibaligya. So Ano? dati puto lang tanan akong baligya karon na ako'y suma, na ako'y Ah! baro, na ako'y turon. Unya na ang gitindahan. Yan ala tay tindahan. Nang proud gud kaayo ang pagka-plaster sa iyang signage. Bisdak ka kaninya na ang naong dito ni Ma'am. Siyempre, Julissa. proud po kong now. Unya siyempre, nadiri ang iyahang mga Yes, sample ipatilaw nga dyan baligyan. ako sa imuha. Giandaman ta ni Ma'am Julissa. Dati nung good sa modeling, lahi siya nga feeling ba nga ginatingala nga sexy ka. Right. Puro mo good mga angkol nga Oo. tulo ang lawas. Kani siya na feeling na imo ganing gihaguan gani na Yun. grabe yung singot-singot ko ana. Lahi siya sa feeling na kanang ang imong kalipay ba. Lahi po tong na ginatingala ka sa stage, musayaw ka, tapos nag extra ko. Lahi siya na feeling na inaay makaila. Pero sukad karon nga nag-vlog ko na maligya ko og kakanin, mas daghan og nakailas ako Maka-proud man good, Ma'am. Tapos maka-proud po siya kay Maka-proud ginadala na siya. ko ang pagkabisaya. Yes. Tapos gipin ng kamutan ginako, alag Yes. sagol na ang singot, luha og sipon. Mo ang Tanan lami. diri. Mo nang lami siya. Wala lami na siya. Alam ma'am no, nya kani ma'am, usahay man gud no lahi bay ang paglantaw sa mga tao nga kanang gikan tag Davao or ang uban gikan sa lahi nga lugar mo at mo anhi dinhi sa Manila nga ang ilahag yung markon nga dapat successful kaayo. Wala ba kay ingon nga gitamay-tamay nga sa naman kadiha na maligya na lang man ka og kakanin. Wala sa ka nakaagi discrimination. Maka-hurt siya pero ang ginaingon ako sa ilaha, "Hoy, ayaw mong inanakat, kana ako ang puto sa sulod sa isa ka tuig kapin magduha na ako ka tuig mao ni nagbuhi sa ako." Wow! Plus makahatag pa dito ginagmay. Dili na pareha sa una nga danag ko kay dako mag kong income sa una pero karon kahit inana siya makabayad ko og renta, tubig tanan, makabahatag pa jud ginagmay sa akong pamilya, labaw na karon nga naka-video na sa video na ginabuhat na ako. Nakisweldo. Nakasweldo ko kaso na-restrict. Wala pa yung sweldo. Pero okay lang, laban gyapon ko buhatag Laban. another video. No, Buhatag bagong Grabe kay page. si ma'am imong fighting spirit ba no? Grabe jud katong pandemic tapos ano pag yun, ako ang papa na ospital. Oh. Dito na to nagsugod na unsa man akong ibaligya. Uy, brag wa may mo palit sa kong lawas. Charot. Wala may mo palit kay perminti mo gumalaan og bayot. Sa una ba nimong tan-aw? Maogin unta na ang ako ang pangutana sa excited pug kay ka. Uy, mao na ang ako ang gusto ipangutana, ma'am. Babae ba gyud daw ka? Naalaan na jud ko bata pa ko, ang tan-aw nila sa kuha sa una bayot na gyud. Ano sa Karon- imuhang pamaba? Ano sa man? Siguro sa kong tingog kay Oo. ako husky voice man ko. Oh. So, sa una bayot. Karon transformer na kay Oo. sexy lagi daw kaayo murag Oo. dili sila katuog. Blagot ko ana ba? Babae ko ba? May ganit yung walay mo chat ni mga sige daw be og tinuod ba Na, gyud babae ka? daghan Reveal kaayo. daw be murag. Daghan kayo napagay mo yung pakita ko sa talerbe. Mo ana pag yun. Tagay sa akong 10,000. Ako ni katon. Uy, child-friendly show ba yan ni Chichara? Sorry. Mao ba, ma'am? Oh, maano ko usahay kay dili to sila katuo nga perfect. Oh, hello, sexy kayo. Ayo gyud. Pero ang mga customers gid mo, ang kapamalit mga Bisaya. Bisaya gyud tanan. So ana gid ay kalami ang imuhang mga kakanin. Yes, napo ko yung mga repeat buyers. Oh, Ah. mga proud. Yes, Pero mao na. kaniyo ni agi pod ba kag diskriminasyon nga oh, yan bisdak ganyan Bisaya. Wala ra pa yung About sa pangalan na bisdak, wala man kay ila kong bagaon, cha! Sobra ba? Ayaw ni bangga Bisaya, cha! So kada man, so far, wala man, wala. Wala ra. Wala. No? Okay kayo, pag ngalan na Bisaya, murag masyak sila na, lahir yung mga Bisaya, no, kanang kugihan, gwapa, Inana ilang tanaw, sexy, Lami tan-awon ang Bisaya nga gwapa pag sexy pa ka di ka mauwaw mo diskarte. Say, magtanaw ko sa
asa na bagay ko kagwapa di ay murag makuan po ko Wapa ba? kay ka, ma'am. Eh, No? small. Pero nag-invest ka ng imong kagwapa gid Yes. karon. Unsa Kay- may mga na-invest nimo? Dati di dyan ako ginaamin kay Oo. inborn yun siya. Akong ilong. So unsa tawagan na, ma'am? Rhino ba na siya? Nagpa-rhinoplasty ka ng, Mm. pero kani ako Gore-Tex, ano na siya, lifetime, pero nag-start ko sa silicone. Pero ako amang kung, sige tawagan na ka ng insecurities dati, akong ilong jud kay taas kong ilong, taas sa paana, taas ko sa paana. So, dili ko ganahan. So, gipagamay. Gipagamian ako siya diri, pero katong nga time na wala ko'y budget, nagsugod ko sa silicone mo, nang giukab siya, gilisa, tapos ang ilong dati, dili gid siya pantay. Hiwi gid siya pa, taas siya, tapos padulong siya sa right or sa Oo. left. Tapos ang bangag na ko, dili siya pantay. So, kanila nag-start na ko sa modeling, dapat daw ipaayos ang ilong, kay ilong daw ang problema sa ako So, hantod nag-start sa likon, hantod nag-ipon ko, gipag-Gore-Tex na nako, ana. Tapos, tong nauso si Kylie Jenner, dito na ako na, uy, nindot, kay ako ang friend, nagpa-lips po siya, nagpa-lips po ko. Yes. So, mao lang man, wala na may laing, huna na po, nagpa-bube, nagpa-ano, wala, we. Onya, ang pangutana pod karon mo, syempre, ang imong mga followers nimo, mo anong ang imong love life din ha, ma'am. Kumusta man? Kumusta man ang love life nimo? Ang love life na ako, okay naman siya, sa karon na, nagapalipay siya ako. Morning na sa pangat bang. Dili, Dili. Dismiss nyo. Dismiss kayo. na siya, Ha? before, Supportive. Sorry, wala siya kasaboto. dili, Okay. kasabot na siya gamay, pero dili na okay. siya mao. Naay ka nang, dili pa man may ingon na kami gyud, pero happy ko nga niya, siya, kay ginatabangan ko niya. Gitabangan ko niya, og kagod. Kakiat na lagi ni Ma'am Junisa. Uy, taga-asa mo ni siya. Pagka diri lang siya. Taga. So, ako dyan, man taga Manila. diri lang, para dali ratabok, pag may kong kagura ko, bil. Uy, Hoy, ayaw na. So, na ano naman po ko sa iyaha kay dili siya ingon ana kagwapo, dili po siya pangit, neutral. Pero maayong tao mo siya buutan. At the same time kaila ko sa iyang pamilya, murag na. Naila-ila na. Pero kabalo na gyud ng mga auntie ko sa kuan, pero okay man me sa karon. Dili ko gusto pamanggod na kanang Seryoso tayo. i-push kay Okay. syempre naamang good tay negosyo at the same time siya naamang pud siya iyahang negosyo, so dili ko gusto na masira. Happy me. Very honest na kayo tubag. Na-public ba na nimo? Video na nako siya, daghan okay. na sila gingon na bagay mo basig kagud na daw sa panadiara. Anak ko nga maayo gid mi na mas maayo mo na magsugod sa friendship. Bitaw, no? Para komportable lang yun. At least kabalo siya kung unsa ang mga bad and good sa ako Right. makita niya ang mga kon. Ako pud sa iyaha nakita na ko siya na ingon tanan nakita na nako sa iyaha pero mo tingala gani ko anak ko nga malingaw ginapahappy mo. Bitaw kay dati hilig na jud kog mga tall, dark and darks ang heart. pero karon makaingon jud ko nga dili day pag mailhan na nimo ang tao. Yes. Dira jud di mo siya mabase na makagusto ko sa iya. Yes. Dili lang kay sa physical. Ang iyang mga tinaig. Naagi tao nga moabot sa to ang kinabuhi ba nga usahay wala na to gina-expect kay sa una natin mga standard. Yes, na na standard. naagi tao nga moabot sa to ang kinabuhi ba nga murag hala. Dili man siya mao ako ang standard Totoo. pero ginapalipay ko niya. Mao So jud. mauna gibati ni mo. Mao na akong ginabati anak ko nga. Ganahan kong tangkad, itumo, nya kanang may mga abs. Ana mo gid akong hilig kay mao man ako mga past na Yes. mga nya mga model. Mga model man good, mga babaero man good. Yes. At okay naman po kay it's atay. Pero lahi naman good po masakita na. Nya ni anak ko nga siya manggod na manggod siya perminti dira magsige migsrehanay, magsige migkatawa, ana gani magsisayaw mi magjoke-joke mi sumurag sa ako nga nganong mangita pa man kog layo nga na may duol. Ay, kasi nga niya. Checker. Kasi nga niya, ma'am. Kasi nga niya.
Dilisan lang ko siya. Dilisan. Pero ginatawag ako siya ka-good boy. Kasabot siya, pasabot sa kagod. Kasabot na siya, kay always ako na siya gina-joke, tapos naka-follow po na siya sa ako. Supportive gina siya po sa ako. So for sure mo tanaw gid si ka-good boy ani. O tanaw gid Unsa siya may ana. message nimo kay ka-good boy? Wow. Ka-good boy, kagurako. Pagi paningot mo. Ano yung message mo? Mas man ako i-message siya. Basta hulat ako. Mawala akong piminti ginaingon siya, hulat ako. Wow. Kay gusto magod na ako na bago ta mo sulod sa ingon ana, ma-fix jud ko kay lisod man gud nang naatay ginadala gani na mga problema tapos mag in relation basig maapektuhan Yes. siya ba? Yes. Matoxic ba kumbaga. So dili ko gusto ko okay pud ka para happy gyud. Although wala may perfect na Yes, of course, relationship. of course. Pero lami kayo na that's a very good lesson niya. Imuhang na share kay kasagaran man gud no, especially kini mga kabatan-unan maguyab-uyab nga kana bitang usahay gadali ana ba for the sake nga naa kay kauban na kay Tinuod. matawag nga uyab gadali. Na kay ma-story, na kay ma-post. Diba? Charot! Pero wala na to gihuna-huna ba nga kita di ay dili ta ready kay dili pa ta mentally stable, Oo. dili pa ta financially stable, no, emotionally stable. So importante gid kayo nga before ta mosulod og relasyon kinahanglan pareho mong duha ba nga wala may bit-bit Na nga problema. kay para ba hapsay gihapon Tinuod. ang inyuhang pagkauyab kung Kay maging mao kaman. man gud na isa sa dahilan na murag matoxic mo. Labaw Yes. na pag sa financially na ikaw wala kay kwarta niya, wala pud siya. Di ba pwede nga puro na lang tasaging ani. Kayo. Magputo po taw sa hay. Kayo. Mao na siya akong ginaingon na dapat okay ko, wala na ko kumbaga sa mga past na mga relationship na ako, na-move on ako, at the same time, ako ang business okay siya. So, at sa ingon ana na paraan na okay po siya, kanang malipayon ba, walay problema. Kumbaga na magyapoy problema kay di man jud perfect. Pero dili siya ingon ana ka toxic. No? Oo. Inana. So, Lahi na ginang glow ni Ma'am Judesa, oh. I need ka big Uy! happy ba jud ko sa iyaha kay No? malingaw jud ko ginaadto ko niya diri ning kaon na baka ana. Sweet yun yan. Sweet yun buutan. yan. Good luck sa inyong kung unsa man ang estado ninyo sa inyong panag-uban, no? Sa pagkakaroon, Ma'am Judesa, kanina gyud. Ay, sos mo na gyud. Oo, na gyud ko. Gusto jud ko makabalo kung sa imong mga comments ako ang kakanin. Kani siya, so naata diri kani, naa siya'y turon. Kani siya, naapon na siya balangoy sa sulod kasaba. Kasaba, Ginatawag na siya okay. ube kasaba turon. Ah! Para maiba. First time na ko nga naay kasaba nga turon. Unya kani suman nga. Makapuno flavor. Tapos kani Kuyawa, uy. kayo. Okay. Tapos naata diri puto. Kani siya ako ang original plain puto. Margarine lang ang nabutang ana plus ana nya. Kani mo ni siya akong special puto na ana siya buko na gibutang. Mo ni ako ang ube kasaba roll. Kani. Ube kasaba roll. Yes. Alam no, excited na si Uncle mo. O daghan ano. Uy. Pwede mo dalon og Davao. Kuan ba dili na ma-expire dayon? Dili, 2 to 3 days siya. Basta di lang siya mabuot og mainitan. Okay. Kanitong makapuno. Oh? Murag nakulbaan mo ko sa comment. Okay pa ba ang makampuno? Morning halinon dili siya, Ma'am, no? Nakulbaan ba yung kulong? Morning halinon. Lamig niya, Ma'am. Ang ganahan ako, kay di siya tamis kayo. Oh, mao ginag-permit comment sa ako. No? Tamis siya, pero dili kaayo ka na maumay ka. Maong ganahan kasing inggit. Di lang ako doon. Gangan pa magkong inggit doon. Deserve kayo ni nga musikat ang mga kakanin ni Ma'am sa gyud. Grabe kalami. Kung taga Manila ka ha, murag panahon na gid mo nga mo order. Mas mo order. Na ako'y page, ma-search niyo na Bisdak Kakanin. Ma-search dahil siya kay salamat sa mga articles, ginatagaan ko nalang rating, 5 star siya. Generally, ang imuhang pagkaon man, kaya dili siya makaumay nga tamis. Dili siya Oo, tamis Jud, pag kayo. hindi ginaingon Muna ako, naka-nice good. Ami kayo, Bisdak Kakanin sa Facebook, pangita lang Page, ninyo, no? Minya karon na
Rate suguan ni ma'am. Ay, salamat Grabe gid. kayo. Grabe gid kayo kalami. Daghan kayong salamat sa imuha Ma'am Judesa sa imuhang Salamat po. paghatag sa imuha og inspiration no ug sa imuhang kakiat nga naghatag jud pod og lingaw sa mga Bisaya. Kulang pa gani. Kulang pa dito, no? Labaw sa tanan ma'am, daghang salamat sa imuhang pagsulong sa pagkabisdak yun Yes. natong dinhi sa Manila. Daghang salamat Ma'am Salamat po. Judesa. Salamat po kayo. Og siyempre padayon mo sa pagsuporta ni Ma'am Judesa sa iyahang TikTok o sa Facebook. Nala ba kay YouTube, Ma'am? Naa. Napoga. I-search lang siya, Auntie Judesa. Auntie Judesa. Sa makausap, Ma'am Judesa, congratulations in advance sa daghan pa kaayo nga mga success sa imuhang negosyo dinhi. O proud gyud kaayo mi nga mga bisdak sa imuha, Ma'am. No, maka-bless imong kinabuhi. Daghang salamat sa imuha, Ma'am Judesa. Flowers for you, Ma'am. Happy Makahilak Valentine's. po. Kahilak po bukayo. Salamat kaayo, Ma'am. Salamat Salamat kaayo. kaayo. Basig na kayo gusto message sa mga kuan, sa mga Bisaya, mga followers nimo. Para sa mga bisdak, no? Labar lang yun ta, bisag dili ta sundalo, kay grabing gera yun ang atong pagdaanan sa kinabuhi, pero di lang yun ta kalimot nga mula, balik, laban, and di ta makalimot sa Ginoo nga, iampo na to tanan sa iyaha, kay naara na sa ato maminaw. Yes, salamat Ma'am Salamat. Judesa. Chicha